Ikalimang Domingo sa Pasko sa Pagkabanhaw. Ang tanan buot makaangkon ug luna, diin siya mahisakop, dapit diin sila gidawat ug gihigugma. Sa Ebanghelyo karong adlawa, mao kana ang saad nga gihimo ni Hesus ngadto sa napulog duha ug kanato usab. Misaad siya nga mag-andam og luna uban sa amahan, diin magpuyo kita uban kaniya hangtod sa hangtod. Langit maoy atong matuod nga Pinoy-anan. Ang atong panahon dinhi sa kalibutan hamubo ra, kun itandi sa kinabuhing dayon nga giandam ni Hesus alang kanato. Aron makadangat kita ni anang Pinoy-anang tunhay, subay kita sa dalan nga gilatid ni Hesus alang kanato, dalan nga magdala kanato latas sa kamatayon ngadto sa kinabuhing dayon. Ang dalan masigpit ug malisod, apan ang padulngan paraiso. Pamalandong. Langit ang akong matuod nga Pinoy-anan. Nakaamgo ba ako niini? Misubay ba ako sa dalan nga gilatid ni Hesus alang kanako? Pagbasa gikan sa basahon sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay, samtang nag-anam ug kadaghan ang mga tinun-an, nagkabingkil ang mga lumad nga mga Hudiyo ug ang mga Hudiyo nga Griego ug pinulungan. Ang mga Hudiyo nga Griego ug pinulungan miingon nga ang ilang mga byuda wala kahatagi sa ilang bahin sa matag-adlaw nga pag-apod-apod sa salapi. Busa gitigom sa napulog duha ka apostoles ang tanang tinun-an ug giingnan. Dili maayo nga palabihon namo pag-atiman sa mga butang nga may labot sa salapi kaysa pagwali sa pulong sa Dios. Busa mga igsuon, pagpili kamog pito ka tawo diha kaninyo nga puno sa Espiritu Santo ug sa kaalam ug amo silang tugyana ni ining buluhatuna. Ni ining paagiha, makagamit kami sa tibuok namong panahon sa pag-ampo ug sa pagwali. Ang tibuok pundok mahimuot sa sugyot sa mga apostoles, busa gipili nila si Esteban nga puno sa pagtuo ug sa Espiritu Santo, ug si Felipe, si Procuro, si Nicanor, si Timon, si Parmenas, ug si Nicolas taga Antioquia nga dili Hudiyo nga nakabig ngadto sa tinuuhan sa mga Hudiyo. Unya gidala sila ngadto sa mga apostoles ug ang mga apostoles nag-ampo ug nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Busa mipadayon pagkaylap ang pulong sa Dios. Ang mga tinun-an didto sa Jerusalem nag-anam ug kadaghan ug daghan kaayong mga pari nga nanuo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Ginoo, ang imong kaluoy maania unta kanamo sa among pagbutang sa among pagsalig diha kanimo. Panglukso kamo sa kalipay kamong mga matarong diha sa Ginoo, ang pagdaig angay sa mga buutan. Pasalamati ang Ginoo diha sa Alpa, sa lira nga may napulo kakuldas, awiti ang iyang kadayganan. Ginoo, ang imong kaluoy maania unta kanamo sa among pagbutang sa among pagsalig diha kanimo. Matarong ang pulong sa Ginoo ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Mahigugmaon siya sa kaangayan ug katarong, puno ang yuta sa kaluoy sa Ginoo.
Ginoo, ang imong kaluoy maania unta kanamo sa among pagbutang sa among pagsalig diha kanimo. Tanawa nga ang mga mata sa Ginoo anaa kanila nga mahadlukon kaniya, kanila nga nagalaom sa iyang kaluoy. Aron pagluwas kanila sa kamatayon ug pag-amping kanila bisan sa panahon sa tinggutom. Ginoo, ang imong kaluoy maania unta kanamo sa among pagbutang sa among pagsalig diha kanimo. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Panuol kamo sa Ginoo ang buhing bato nga gisalikway sa mga tawo apan gipili sa Dios og iyang giisip nga bililhon. Panuol kamo ingon nga mga batong buhi og ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo diin mag-alagad kamo ingon nga balaang mga pari nga maghalad sa espirituhanon ug makapahimuot nga mga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Kay ang kasulatan nag-ingon, gipili ko ang usa ka bililhong bato nga karon akong gibutang aron himuong sukaranan sa Sion, ug ang mosalig kaniya dili gayod mapakyas. Kining batuha mahal kaayo alang kaninyo nga nagtuo. Apan alang ni adtong wala mutuo, ang kasulatan nag-ingon. Ang bato nga gisalikway sa mga panday na matud-an nga maudi ay ang labing importanteng bato. Laing bahin sa kasulatan nag-ingon. Kini mao ang bato nga makapahidagma sa mga tawo, ang dakong bato nga makapapukan kanila. Nahidagma sila kay wala man sila mutuo sa pulong sa Dios ug mao kini ang gitagana sa Dios kanila. Apan kamo, mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari ug ang balaang nasod. Gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magmantala sa mga kahibulungang buhat sa Dios nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Ang pulong sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an. Ayaw kamog kaguol. Salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug muadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kun dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan ni ini. Ug kun atua na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kun asa ka paingon busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Si Jesus bitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili mo agi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan ug sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kana kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakiguban kaninyong tanan ug wala ka ba gihapon makaila kanako, Felipe?
ang nakakita kanako nakakita usab sa amahan. Busa nga nung nag-ingon ka man, ipakita ka na mo ang amahan. Wala ka ba mutuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan ug ang amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulo nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhin ninyo nga ako anaa sa amahan ug nga ang amahan ania kanako. Kundili, panuo kamo kanako tungod ni ining mga buhat. Sultihan ko kamo. Ang mutuo kanako magbuhat sa akong gibuhat ug magbuhat siyag labaw pa ni ini kay muadto man ako sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.